Hello guys. Good morning. Maayong buntag. Welcome to my channel, Alis Kingkoy. Karon guys, na ako'y laing tips. tips. Tip. Tip. Para at least naay gamay nga mahibalaan katong wala pagkabalo kay pareho na ako nga ignorante pag kayo pag-abot na ko diri sa Kuwait. Wala ay nahibalaan nga machine bisag unsa. Kay kabalo ba kas bukid. Sa bukid ta na sa tao. Karon guys, akong ipakita ninyo ang automatic nga washing machine. Sulat tas kwarto sa machine. Yan siya guys. Kung ano yung takpan yung brand kay gani basig kuan takpan na sa amin. Kaya maklaro sa may kuan light. Kani siya guys, mo ni ang automatic nga washing machine. Kasagaran na mo ni yung gamit tiris kanang na gawas. Sa asa nga country kay pag mo nilang kurente diri. Kanang dili kayo mahal para sa ato ang sa Pilipinas nga dili kayo mo gamit og machine kay kamo tubig ug kurente. Hinay kayo. Pero diri tanan mga kuan, tanan mga automatic, tanan di kurente. Ako nagi-share ninyo guys kay para at least na mo'y gamay idea samot ng mga bagong mo-apply papuntang ibang bansa. Kinarabay lang amo nga dili mo tudlo kung saan paggamit ng mga machine. Kinahanglan ikaw goy ako gani mo ning kamot nga makabalo kay sila usahay di pa sila kabalo. Okay guys, muna ang kuan automatic washing machine na siya mga adjust. Ano siya ang on. Mani ang on. Kani on. Na on siya. Din kung maglaba ka, ako kaya itong pirmi gamit kay kuan super speed or quick wash. No. Super speed or quick wash. May kuan super speed. Super speed. Ano siya? 59 minutes. Magdalaga na siya sa ka-oras. Gamito na ko ni siya pag mga white akong labahan or mga light colors. Kaya kuan man. Kinahanglan man dugay siya sa machine. Pero katong mga abaya, katong mga humukon na kuan tila iko na almost 15 minutes because quick wash 15 minutes. Ano siya sa paglaba guys, automatic na siya mo kanang sara na maglaba din imo ra na ibutang mo ang sarina din i-on na mo siya automatic na siya
maglaba din mahuman. Din kung ganahan ka nga kuan siya dry, imo na po i-adjust synthetic dry. Cotton dry ang gamit. Cotton dry. Kuha na siya 4 ka oras. 4 ka oras imong gamiton. Uga na gud siya paggawas. Pero ako dili ko mo gamit og kanang uga kaayo kay na maglisod kog plancha. Akong permi gamit maglaba ko kuan na 30 minutes ra ang pag akong kuan pa siya, basa-basa pa ba. Ihalay ni mo pagka ugma, ugan na. Kinaram ko na sila sulod manghalay. Cotton dry. Then, mo na siya mo pinduton. Dili kong pinduti, wala mong kunang labaron. Mo na siya may pinduton pag na. Kani siya on, kani siya maoy. Kanang mag-start na, start. Kani may start, kani on. Na siya, ikon diri on na siya mga adjustment. Ito. No. Ano siya yung piluton dry label. Pili ra kag kuan asay mga ganahan nga kuan mauga ba siya na siya 30 minutes, na siya 1 hour, na siya 1 and a half, 2 hours, na 2 and a half, 3 hours and a half, 4. Ano siya ang pag dry sa nina. Pero ang advice ra kinahanglan 30 minutes ra kay para dili ka maglisod og plancha. Guys, na po ni siya mga kuan diri oh. In English man ni dali ra ka makasabot. Okay guys, mura na ka-share gamay. At least na ko i-share ninyong gamay sa paggamit og washing machine kay kabalo may kas Pilipinas ating paglaba mag kinamotor gamit og palo-palo. Diris gawas kay mga automatic pang gamit. Taon na lang ignorante ko itong bago pa ko nagpunta diri. Hindi ko kabalo gamit sa mga machine. Din ako ga-practice ako basa sa katalog. Naman pa siya ko diri mga kanang guide. Okay guys, thank you guys, thank you for watching. I hope nga na ako'y gamay nga na-share ninyo about washing machine. Thank you. Don't forget to like and share and subscribe also. Alas kain ko. Thank you, bye.